Patay ang duha ka lalaki nga pulos tig-atiman og itik. Human gipusil sa lugar nga gituuhang hideout kaniadto sa usa ka rebeldeng grupo sa Ampatuan, Maguindanao del Sur. Mga biktima giingong naalaan nga government informants. Nakaalerto si Efren Mamak. Walay puas ang gibating kaguol ni ining mga kabanay human gisugat ang gidayungan nga patayng lawas sa duwa ka lalaki sa kalsada sa Sitio Bacoco, Barangay Matagabong, Ampatuan, Maguindanao del Sur, Miyerkules sa buntag. Ang maong mga biktima kinsa pulos 31 anyos og residente sa Esperanza, Sultan Kudarat, ang napalgang wala nay kinabuhi sa usa ka basakan duol sa mong lugar kung asa kini nag-atiman og mga itik. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, ang maong mga biktima dunay igo nga pinusilan sa ilang ulo. Gani dunay usa ka basiyo sa kalibre 5.56 mm nga armas ang nadiskubre sa crime scene. Ginalantaw pa sa PNP ang motibo sa krimen, apan giingong biktima kini sa mistaken identity kung asa naalaan sa mga suspect nga government informants ang mga biktima. Hinungdan nga gipang patay sila. Nasayran nga ang mong lugar, nahimong hideout kaniadto sa rebeldeng grupo nga Dawla Islamiyya, apan ginaberipika pa kini sa otoridad. Ginakuwaan pa og pahayag ang kabanay sa mga biktima.